Panagap. Panagap giday. Tinuod pa na, wala, di na mo mga nihin. Di kami dito, mami. Kaya may dalaga nagbalita, dalaga yung Ginoo. Kisa pa may balita, mato na yung ka. Sa tabakin mo pa ni klaro kay si Tutun. Kasi kay magtuto, amo husto, ila sa husto. Sa tabaway klaro. Kaya nung mutungag yung Ginoo, di ba ato tatanan? Wala tanan. Wala na tanan. Natural, tinuod na lang, tinuod. Sagay kung mutong ha. Pero wa man. Wa man, di ba ito'y klaro. Rodrigo, mato din mo, mas buutan pa ang yawa ka sa Ginoo. Sa ako na, bumasa sa Pero mga. kala mo yung tagbakakod, buutan na. Kami bako tara ba pero di kinsa may attempted murder sa Biblia. Ang yawa ang Ginoo. Ang Ginoo. Bisa ang Ginoo mabasa na ko ang yawa. Basahin Litra pa. por litra. San Mateo kapitulo 4 basa din Basa kayo kay basa. Attempted murder. John Smith. Pakibot. Basa. Mateo kapitulo 4 Basa lagi ang kay basa. Ambak dos ubos kay ingon ang kasulatan. Attempted murder di ambak dos ubos. Ang bagay sa ubos. Ambak sa ubos. Ang tubago na to. Niingo mang Ginoo, Marcos, Yes, by the city, mahimo niyang tanan. Bisag unsa yang mahimo. Karong giing na siya wa ambak no dito. Pwede mga dlo ka talawan sa tanan. Ginoo. Wait lang.